Mga kapuso, aniya na mga bidaog sa Week 2 sa Kapuso Kasiyahan Panalo gikan September 27 hangtod October 10 entries. 21 ang mapalad nga bidaog ug tag 1,000 pesos nga cash nga naa makita sa inyong TV screen. Samtang duha ang midaog ug tag 5,000 pesos cash nga sila Giovanni Damalerio ug Maria Fe Ihalas. Congratulations sa tanang midaog! Mao kini ang Kapuso Kasiyahan Panalo, ang Regional Proof of Purchase promo sa GMA. Mamahimong magpadala silang entry sa mga kapuso sa Davao Region para sa chance nga makadaog og mga papremyo. Pwede ka mong magpadala sa inyong entries hangtod sa Biyernes, November 7, 2025. Pwede ninyong ihulog ang entry sa GMA Regional Station o kaha sa piling supermarkets o groceries sa Davao. Bisitahan lang ang official Facebook page sa GMA Promos alang sa kumpletong listahan sa Dropbox locations ug sa uban pang announcements. Mga kapuso, magbantay sa fake news, fake Facebook accounts o kaha sa mga scam text.